Maing hapon ninyo tanan guys. Swerte ko karong adlaw guys kay gipaanhi ko din sa ukay-ukayan. Pero tingala ko ani mga sili na apulos man branded. Di man ukay-ukay oh. Gihatag sa ako guys oh. 1 2 3 4 5 mga gwapo kayo guys oh. 6 napay pulo oh napa 7 8 napa 9 akong plano guys hotdo na lang ako dala ning balay para mausara ma ito guys napa guys oh yeah. So ani nga porma guys disinti na ko tanahon so kay disinti na ko tanahon muadto ko sa merkado ma-share na gid ko dito salamat guys og mayong hapon